Kung ang usa ka tawo wala makabati sa gugma og pag-amumas ginikanan, may dako nga puruhan nga mangita kini og lain nga kasandigan. Ingon niini ang nagpanghitabo sa mga lugar nga sa serbisyos gobyerno layo. Sa panahon sa panginahanglan, kung kinsa lang ang makahatag, mao na dayon ang kuyugan. Maayo na lang kay nabugto sa buhol ang gapos nga naghikot sa mga katawhan sa nirebelde nga baruganan. Karon ang paghulip sa nawala nga sandiganan sa gobyerno mao'y giatiman. Pinaagis dagyawan o tinabangay diin ang tanan may ikatampo sa kinatibuk-an, gidalas gobyerno sa Bohol ang mga nagunang serbisyo nga tugkaran sa katawhan sa hilit nga mga kabukiran. Serbisyo gikan sa libre nga tupi, medical check-up, libreng tambal, libreng legal nga mga tambag, mga lawngon, liso nga igtatanom, mga tambal, pangpurgas hayupan ug tambag unsaon kini pag-atiman ngadtos food packs kini gikarga sa dagyawan. Didto usab ang bayloay sa kasayuran sa pagmintinar sa umahan, kapanarbahuan, paggahom sa katawhan sa kasayuran aron ang komunidad dili na malingla og mailad na usab ug mahitong pawak sa kadautan. Sa pagkahibalik sa mga komunidad, pinagis dagyawan, gihatag sa gobyerno ang gahom ngadto sa katawhan. Mao nga kini magdepende na lamang sa tinabangay ug alayunay ngadto sa buot nila nga maabtan alang sa ilang katilingban. Gikan diri sa Bongkoloon alang sa maayong balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.